So I have a Filipino tongue twister. Are you up for a challenge? Okay. You say, ang balay ni Bilay Ang balay ni Bilay Libat. Libat. 5 times. Ready? Ang balay Ni Bilay ni Bilay Libat. Libat. Ready? 1, 2, 3, go. Na ako'y challenge yan yung mga karahong dagko. Guys, challenge ha. Dali, tubang dali. So, 5 times ha, 5 times. Ang imong isulti kay ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Libay Libat. Balay ni Bilay Libat. 5 times. Ang balay ni Libay ni Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay Ni Bilay. Libat. Oh, 5 times. Larga, paspas ha. Ang balay ni Bilay Libat. Oh, larga. 1, 2, 3, go. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Bilabay Bilat. Alis niya ba? Bastos. Ako din nagtarong naman ko. Minastos. Ginuang ng Bilay Bilat. Again, Dre, ay sigko na dapat kumpletohon gyud nimo. Larga. Ang balay ni Bilay Libat. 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 Yes! Na kay madawat sa kasakong bugas na dito lungag daan ha sa kasakong bugas. So na ko lain nga Chinese pero ang dili ni siya balay ni Bilay Libat kay kani murag bastuson man ni daan mo. Ako pangutana, be ako pangutana. Unsa may English sa karning baboy? Pig. Gunggong. Karning baboy? Barinig kita sa mukha eh. Pork. Unsa ang English sa baka? Beef. Di ako to gito, tawa mo na nanaw ba? Ano na move siya ba para? Kamaw nga pala. Pero kabaw juga kabaw gitu. Unsa ang English sa baka, be? Cow. Kamaw din yung makatawa gud, oh. Di ba? Wala tarada na guys. Palay ko share ha. So I have a Filipino tongue twister. Are you up for a challenge? Let's do it. Okay. You say, ang balay ni Bilay Ang balay ni Bilay Libat. Libat. 5 times. Ready? Ang balay Ni Bilay ni Bilay Libat. Libat. Ready? 1, 2, 3, go. Ang balay ni Bilay Libat. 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 Yes! You got it. You got it, man. Ang balay ni Bilay Libat. Good job, guys. Good job. So nasa tayo another foreigner diri nga i-challenge pa nato. Is it harder for you guys to say that? Taga kuan siya, taga Pakistan. No, you guys do it. Sige, challenge. Ang balay ni Bilay Libat. 1, 2, 3, go. Ang balay ni Libay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Libay Bilat. Ikat na ba? Kato siya, bastason gitu siya. Continue diha. Ikat na wibo. I'll teach you Cebuano word. Do you know Silly one? Do you know lubot? I do. Lubot? What is it? It's your ass. Nice. 1 point. Madam, nakoy challenge mo, madam. Simple na kay ni. Ang imong isulti kay 5 times ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bil... Ang balay... 5 times ha. Ready? On my mark. Go. Ang balay ni Bilay Libat, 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 ang balay ni Bilay Libat. Woo! Awesome. May challenge. Dito to challenge para niya. 5 times ha. Pas-pas. Larga. Ang balay ni Libay Libat. Ang balay. Bilay. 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 Oh, 1, 2, 3, go. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Libay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Ang balay ni Bilay Libat. Balik.
Wala na. Paspas dapat makuha, ginin mo. 1, 2, 3, go. Ang balay ni Bilay, libat. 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 Ang balay ni Bilay, bilat. Perfect. Oh, mo to siya challenge, di ba? Atong sunod si kani. Larga. Ang balay ni Bilay. Oh, libat. Ang balay ni Bilay Paspas. libat. Ang balay ni Bilay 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 libat. Ah, grabe ya. Oy, may challenge oy. Kawawan man tani. Lay madam. Ikaw na lang wala pa sa challenge. So, na, ang challenge ani kay ready na kayo. Ay, dapat kinang prepared kinang nawang ba? Alang ala. So, ang challenge kay masulti ka ang balay ni Bilay Libat 5 times paspas ha. Larga. Aysa, ang balay ni Bilay libat. Oh, 5 times paspas ha. Go. Ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay bilat. Ang balay ni Bilay libat. Libat. Ang balay ni Bilay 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 bilat. Di mo jud oy, di mo ba oy. Ikaw, good. Lima man. Pas, ikaw na lang pakikuan. Ang Go. balay ni Bilay. Ang balay. Dili na Asa? sakto no. Ginawa sa glam. Go. Okay, go. Ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Bilay libat. Ang balay ni Libay bilat. Di jud lagi ko bilat. Ako na, ano ta? Easy ko. Easy ako ano ta? Easy mo ka easy ano ta? Unsa may English sa karning baboy? Meat. Ang English, karning baboy. Pork? Pork Pork meat. na. Pork meat. Unsa may English sa baka? Beef. Baka ka.